Ang Cebu City Fire Station ubos sa pagdumala sa City Fire Director, Fire Superintendent Reynaldo D. Enoc, kauban ang iyang mga kaabag nga mga opisyal ug ang kinatibuk-ang puwersa sa Cebu City Fire Station mipahigayon og balik forest program ug takbo kontra sa sunog 2024. Aktibo nga mipartisipar ang mga kabomberohan sa Subo, kauban ang BFP Regional Office 7 ug Office of the Provincial Fire Marshal of Cebu Province sa Balik Forest Program, diin usa kini sa mga aktibidad ubos sa pagsaulog sa Fire Prevention Month nga gipahigayon sa City Fire Director sa Cebu City Fire Station didto sa Barangay Taptap, Dakbayan sa Sugbo. Tuyo ug tumong niining maong aktibidad ang mapatubo ug mas mapanindot pa ang mga lasang ug ang mga kinaiyahan sa syudad sa Sugbo. Dili lamang kita kutob sa pagkonserbar ug sa pagprotektar sa mga kinaiyahan, kundi ato pa kining palambuon ug paningduton sa husdo pinaagi sa pagtanom ug dugang pang mga kahoy sa atong mga kalasangan. Sa laing bahin, mipahigayon usab ang Cebu City Fire Station ug usa ka mahinungdanon ug masadyaon nga fun run nga gitawag og Takbo Laban sa Sunog 2024. Dulan sa 300 ka partisipante nga gilangkuban sa BFP personnel ug civilians ang misalmot sa Takbo Laban sa Sunog nga gipahigayon sa Ayala Grounds, Cebu Business Park, Dakbayan sa Sugbo. Aktibo pud kining gisalmutan sa atong Assistant Regional Director for Operations, Fire Senior Superintendent Pedro G. Balatero, Assistant Regional Director for Administration, Fire Senior Superintendent Rogelio V. Bungabong ug sa atong Cebu Province Provincial Fire Director, Fire Superintendent Manases G. Bautista. Gisugdan ang maong fun run sa usa ka warm-up exercises pinaagi sa Zumba aron makapaugnat ang mga partisipante sa dili pa magsugod sa pagdagan. Natapos ang maong fun run sa usa ka raffle draw ug awarding ceremony diin naglangkob kini sa mga kategorya nga BFP personnel, non-BFP personnel, female category ug kids category, diin gihatagan ang mga malampuson nga top placers ug medals and awards. Ang fun run kay dili isa ka kompetisyon, kundi isa kini ka mahigalaon nga lumba nga nagpromote og camaraderie sa matag partisipante. Alang sa BFP TV, madasigon, alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Eri Francis Miaga.